Suspitsadong street-level pusher arestado sa bypass operation sa Mandawi City Police. Giingong duna sa kwartang gigamit nga gikan sa kapilya sa ilang dapit. Ug adunay live report si Nico Sereno. Nick? Yes, may sa nagpadayon nga kampanya kontra illegal drugs naka-score ang kapulisan sa Mandawi City nilang operasyon nga gihimo kagabi. Gitanggong sa Station 5 sa Mandawi City Police Office si Josel Zanoria, 24 anyos, mulupyo sa barangay Cambaro. Nadakpan siya sa buy-bust operation sa kapulisan kagabi kung diin siya gyud ang gitarget. Una niini, nakadawat og impormasyon ang taga Station 5 sa pagpamaligya og drogas, hinungdan nga mihimo sila og operasyon. Bago rin siya nga info na dawat na mo, pakandakan na mong validasyon sa mong operatiba, so naot nagpositive, ito yung sarak nga mong hipi nga pakandakan bypass. Pakete sa gituhang shabu nga mutimbang og 20 gramos ang nasakmit gikan kaniya ug gibanabanang mubalor og 136,000 pesos. Sa investigasyon nga gihimo, may reklamo pa nga ang kwarta nga gigamit sa dinakpan gikan kuno sa kapilya sa ilang lugar. Mo na ko niya diha kay mga nanulis ni siya. Ana ba? Oo. Okay ni Big. Kaya lang niya ang gipuhunan mo na nga kuan na niyang nakuha sa kapilya katong kwarta sa kapilya. Apan ang suspect mihimakak nga kinawat sa kapilya ang kwarta. Di man di ka ni kwartahan pagpalit nimo na imong puhunan. Consign na. Ha? Consign na. Consignment ni siya. Pila maimo? Kung mapili ko na to niya, pili ma-earn na to niya. Pili ba? Imo tanan. Oo. Uy, mahatag dito sa Depende. Ha? Depende. Miangkon hinuon kini sa salaod ug suma pa iya kining nabuhat tungod sa kalisod. Nagtrabaho kani adto sa parlor si Zanoria isip mangurtihay apan nawagtangan og panginabuhian. Para makakuan ng sad, makakwarta-kwarta sa tanto ginagmay. Sige panginabuhian ni. Bago sa kuno undang trabaho. Gihikay na may ang mga kasong ipasaka batok nining maong dinakpan posible matod sa hepeng ugmang adlaw masangat na nila ang reklamo. May? Daghang salamat, Nico Sereno.